Maawa, magkumusulti, wey. Bueno, si pare Anton na ang paniamari. Kaya doon sa ko importante nga tuyo niya. Ansa? Ikaw may importante sa daing nga tuyo ni Anton, pre? Oo, mare. Paniya siya. Kaya bisag kung sa pa ang problema, basta maka-afford ang ko, dili ko sa balibaran. Kaya nagkinanglan sab ko niya ining umaabot karon nga piniliay sa barangay. Ansa? Ikaw nagkinahanglan ni Anton ining umaabot ka piniliay sa barangay? Moray dangat aning klakiha. Himuon mga ko niya leader ning maabot ng pilili ay sama atong miaging eleksyon gimor ko niya leader parbida. Nasa may hunahuna ni Moron ini, ha? Saan aura ba na ako dong Anton? Murag, nga, tagilid si Kap, ining umaabot ka pinili ay, kay daghan mga tawo makauyo niya. O mo'y ilang butuhan, ang numero 1 konsihal nga mo'y muatbang nirang umaabot ka pinili ay, diin naan niya ang akong igagaw, og si istungpod, nga imong igagaw, og siguro ra bagyod nga mudaog, kay, ano magkatipon sa ilang lineup, di ba? Bueno. Anin lang de. Tingan ako atos kapitan ako kumpare bas pre ampog ba. Waman ako dakong katidda de katoy mag-ingon ba. Siguro maging bliban na siya. Kada, kuyugi ko de. Oh, salamat pre nga di ajuga pre. Pre. Ni ako pre kay baga lagi ko anis kung naong ani pre tungod aning dako akong problema. Mao gid na pre, di gid anta siya ganahan kay mauwaw lagi siya pero kay do na manggod may problema gud. Sa ako nang gingon, Maria Rosa, nagkinanglan sad ko nimo ini umaabot na eleksyon sa barangay. Busa, dili ka balibaran kung noon sa man ka na problema mo. O sa man, parta ang imong problema, Anton? Lagi taon pre. Pre, paninglan, taon ko sa opisina sa kwarta ako nagamit ba. Bisa ang taon ko niya, bayaran ako yung nagkahalin sa Yutas probinsya. Pero mag-yun taon, mahalin mo in palit pre, batuon kayo. Bueno. Pila man na yung imong utang sa opisina, ha? Pahunod ka. Bahala kung kanusaan na nimo bayaran. Pila man ang imong gikinahanglan nga kandidat kay hatagan ti ka. Kuhan pre, tungas milyon pesos pre. Matag pre. Tungas milyon pesos. Pahuwa mo ka bisag usa pa ka milyon. Diyan pre, muhatagan ako ng kandidara para lang yun ko mag-leader gihapon sa umabot nga piniliay. Hatagan ta ka sa kandidat nga imong gikinahanglan, no? Kining pandili iti ka himuon nga leader pre. Sabi ko pre. I-line up ko ikaw nga mamahimong konsihal sa akong mga konsihal. Hala. Ako pre. I-line up ko mo. Pagkaganon ko nimo pagkakonsihal sa imong partido pre, ha? Pre ambog. Purbita ni mo Anton ay. Di pa man kada mo line up pagkakonsiha sa partido ni Kapitan Ampog. Unya nganong may padayon ka maghuwam og kwarta? May ikaw mga taon kung baliba taon. Kaya bubuki ko niya nga atik-atik na to atong huwam-huwam. Unya, unsaon man ni mo ha? Unsaon man ni? Inani lang day, man itong buhaton. Mag-survey ta din sa ato ang barangay ba kung kinsa gyoy kusog nila sa Kapitan Ampog o sa first councilor Jimboy. Unya, O unsaon kung man? kusog gani nga atong survey si Kapitan Ampog, daha ko mo line up niya. Apan kung hinay gani siya sa ato mag-survey, ibalik niya akong human na kwarta kay wakan to na to magamit, iba? Ato naman to hipusan, gibangkor naman to na to. Sunod ugma, mapasurvey ko 15 kinikusgan lang Kapitan Ampog ning di Jimboy. Tuon man, nagkuyog mi sa akong asawa nga nagsurvey taon sa kabalayan sa among barangay. Kada sityo amo gisurvey. Apan hinay mo kapitan, ang tanang tao wag gyud ganahin niya. Gusto nang ilisan si kapitan sa mga tao. Unya, di may butal na kapitan ang pugoy. Mga iminiyog ato para sa pilya, wag ginamahatag ko eh. Kung si Jimboy mo imihatag na mo, bati ng kapitan na to eh. Mo pa'y, hida. Oh, kanang may eleksyon na, iliw ka na niya. lagi mamilar dayon basta doon ay mamatay basta hapit eleksyon. So kamong tanan sakop sa imong pamilya, di na gyud mo botar ni Kapitan Ampog. Di na yun. Kita. Wala siya ayo eh. Ang masayang ilisan so maubot na piniliay, uy. Nako mo botaran ng Kapitan Ampog ay daw ng kapitana. Mamaw ba deki kay? Nga anong dili man na ilisa ng kapitana. Pwerte man ng kampanya ang aging elections pinili ay lisa na lang na kay way lame bate.
Kuan kaning na Lakot kay ko niya kay sa tiyang na ospital akong banan eh. Dool ko niya nangayog tabang. Wagin mo hatag. Diyan na siya nihatag og limos nga namatay ng akong pana. Hoy ayo tawhana. Ngilad siya kasos pagkakapitan. di kikay. Hangtod hapon may gasurvey taon kung kinsay kusog nila. Sa 30 kabuok amo ang gisurvey nga parimay, duha ra gyud ang nibutar ni kapitan. Dihang naabot ang bisbay sa kong asawa. Muna mo hatod mo Anton. Day. Ako ni uling kapitan ng kwarta ngayong ipahuman na to. Nya. Ato kong tipon sa grupo lang istong. O kun mao na ay dugaya oy. Ibalik din ang kwarta niya aron dili to magsalig. Ikaw niya balik ang kwarta diha. Nadi ko oy, ikaw ibalik iya ana oy. Ay, problema biya ni paita. Pero bahala na day. Basta, iuli ko ng kwarta giwaman niya. Uy, ikaw mong guna ini pare Anton. Abi ko ba kinsay kung bisita rong buntaga. Kuan pre kining ni ako kay Unya, unsa man pre, ha? May, so magipaningot ka man, ha? Noon sa may lingkod-lingkod sa di kay magkuha ko ang atong masnacks. ako kan pre kanang di nila ko magdugay pre. Ay lang sa Kanang ay lang sa ako. lagi pagsulti kay, ay, paningot og maayo. Sige. Dinigalaw na, ha? Ako'y mag-andam sa atong masnacks. Dinigalaw na, pre Anton, ha? Kadiot lang ko. Ay, saon ako ani. May makimi andam ako kumpare na ako. Borbida. Ako rin ni uling kwarta. Pero kinahanglan mo uling yung kwarta. Kinahanglan yun.